Okay sa Ma'am Andres, tuwing pagkabay, nagmati moment ko tika. Moment. Abay, natagal kami daw. Sige man. Mutalang ko mo lang ya. Amun ako nakatugaw ako, nagdamag ka pa lang. Manan, aduman siguro tao di tarin ko tata. Pagtatras ka mo, Andres. Papanam. Panagbayad ko rin di jar. Siguro Andres, dakkel ti Bilmao. Kung rimar, dakkelata. Ampay ka saan yung mga naibaga nga takil tibil ka? Si kaman ti duwa ti rep na 3 city electric pan na. Yan, mumpay talaga ya. Yan. Tala makakita ti maritis na lalaki ah. Makakatawa ka mo dyan. Kita mo na Jibil mo Andres, no dakkel mo lang. Oo, kita mo kami na. Punain pa rin Andres, nagbasitan 14,000. Puno nga bilatan, Andres. Kano kayo mabaling ka? Iso tiriding titaril ka. Naspak ka na Andres. Kakidag ba daw, nadupila damdaman. Supay ah. Makadakor tayo dita. Sa Andres, adda. Pay, ano nung may kwarta Andres? Ngalngalag. Pagkabulot kayo pa naman tikor tayo. Awan tikor ta ako. Mumpay. Mantapay kurang na yan, Andres. Duray 4,000 lang diya. 4 mil lang magayam. Mau rimar, pabulu naman. Yan. Kasla ka lang sigurado GR. Siyak malagang papanan na. Sa kita kwarta na. Sige, pabulu naman. Makaasim mo. Sige, kanong ngord bayadan Andres? No, may loan konto aji kwan. SSSW scout. Kanong ngord di release Andres? Makati sumarunong nga Domingo. Tanay, 4,000. Da interes nata. Yan, pikang pala interest na mo. Kuha na, datubo na mga ti kwartak. Siguro, kung ano mga interest na ata. Tutalaw magsabsabalay. 4,000 mo lang na, interes na. Unay kamutan, nagswapa kamutan. Kanyang natatakot 4,000 mo. Napadrip ng trisa. Si kantumo. Ni, an ko ba sa lagi na, ano, madi na kahit interest ka. Puro siya muta. Nagtaklor interest na. Pagpakawan. Talaga kasya, no, kwarta ti pagtutungtungan, jak nga talaga pabak. Yan, sige. Kaman lang ka na. Ha? Natatato yan. Ang wala sa bali pagbulod ako. Oh no! Itim si Haji ah. Dana takartana. Okay sa Ma'am Andres, tuwing pagkabay, nagmati moment ko tika. Moment. Abay, natagal kami daw. Sige man. Mutalang ko mo lang ya. Amun ako nakatugaw ako, nagdamag ka pa lang. Dala ko may bagat timsay. Ngayon manain, kalbutan manain. Nagtitimsay. Bumulod na ako makanyam. Nga bulod Ma'am Andres. Siyempre, kwarta timsay. At may pabulod mo. Ada Andres, manuyati kailangan. 4,000 ako matimsay. 4,000 mo lang ka nagbasitan. Sige, ditakan. Ang tikwarta. Ukis ti sabanan. Adda ko nana. Sabay alis na animal. Wala kay, apay ka sa tiyam. Bakit? O na, nakabulag ka tipang bayad kuryente. Matingarot bakit? Awang mo ti kayo mayat nga pabulog. Ikaw marami talaga eh. Di bali, namamisan ka to nagbayad doon. Supay bakit? Ano na tanong ilako talang may sa reptan? Apay nga ilako, madi ah. Daktal ngamin na unay ti baybayadan ng bakit? Ay basta, madi nga ilako. Di talang nga ka rep. Kung matim kaya ti adila dadto mga electric panay. Apay manon, pagbabangkad ang aming appliances dito yung balay. Oh no! Di ta ka man lang nun. Bay, papanang bakit? Lako ka tanay, washing machine. Walang tatay, madyaglala ko ta appliances. Tapay, kaya ko nga rot. Kasat no nga ay, mano-mana man ngaglaban. Kawa na pay madim kaya. Ang bay, tayo ang bagak. Nakaya mo, ang pagbayad ta kuryente. Kayat ko bakit? Kaya mo lagayam ka. Yan, back to normal man. Kay so nang namnam ayak.
Wala lang sumagay cangkog, katawa. Uri siya ngarutin. Uri lang makautot. May kita marimar, baka mo sumabit itan. Ni, dagsag pa so jar. Yan. Kagsukatan na, lakayan ka lang nga pultate. Si kanto magamin. Ni, basol ko pitata. Pakatawa kanto mga pakatawa gamin. Tuloy na sumabit. Tapi baka katawa ka. Maday. May di mo gayam, kagsukatan, nakabanpanar ka. Damdaman taon. Mapuko to malati ang nato. Ang ito nga. Nagdugyot ka mo tayo. Makasao ka mo. Sila madim naranasan nato. Naranasan mo, jubingak. Ukis ti sabam, nagpangsi ka talaga. Oo, naranasan mo gayam. Sumadi ka reklamon. Makayang angot ka lang. Sus, nagdugyot ka. Taka mo lang ay. Dugyot. Makayang angot lang. Supay ti makaungit. Ni, waras mo tin. Yan. Nagbangsik.